kini nga tong mga amigo nga mga dili katoliko ba, again always good gitawag og magpalusot. Dili lang unta magpalusot, atong hinumduman nga ang gianak ato ang mahal nga Birheng Maria, dili siya tawag ining pagkatao, bisan pa ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nahimong tao. So again, ang gihimukso sa mahal nga Birhen dili nature, dili kinaiya, kung dili mismo ang persona, ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Mabitaw ang giingon sa tawag ining St. Luke chapter 1 verse 28 hangtod sa 36. Ningon ang anghel nga mahimo kang o imuhang ianak or imuhang ipahimugso ang anak sa labing halangdon nga Dios. Wala mo ingon ang balang kasulatan nga manganak ka sa pagkatao sa tawag ini nga labing halangdon nga Dios. Klaro man na kayo. So buti pasabot kanang pag-ingon sa ni Santa Elizabeth nga inahan sa Ginoo, refer na sa person, dili na refer sa titulo, dili na refer sa tawag ining nature, kung dili refer na mismo direkta sa person nga si Ginoong Hesukristo. So mo nang bisan pagkapilan ninyo na bali-balion, bisan pagkapilan mo maingon nga di mo tuwa na nagasulat sa tawag ining Biblia o pagtulon sa Katoliko nga ang mahal nga Birheng Maria tawag ining inahan sa Dios, magpadili ng kamatuoran nga di ninyo madinay ang kamatuoran nga ang mahal nga Birheng Maria nahimong inahan ni Kristo, nahimong inahan sa Dios, nga mao nga tong Ginoong Jesucristo sa dihang nahimo siyang tao. So ang question, naa na ba siya gitawag og sinugdan karon? Okay, gimbutan man niya. Gimbutan man niya nga makabaton siya humanity, makabaton siya gitawag og human nature. So therefore, sa iyang tawhanong gitawag og kahimtang, naa siya gitawag og sinugdan. Mo ba mas nauna ang mahal na Birhen? Di ba? Sa iyang tawhanong kahimtang, o tawhanong kahimtang in the sense nga ang second divine person nahimong tao. Mao man ni punto. So again, dili nature ang gibuntis sa mahal na Birhen. Dili nature ang gianak sa mahal nga Birhen. Mo nang again, klaro ang gisulti sa balaang kasulatan. Anak sa labing halangdon nga Dios ang iyang ibuntis, ang iyang ipanganak. Again anak sa labing halangdon nga Dios. So refer sa persona, dili sa gitawag og kinaiya. So sa pagsulti sa simbahang Katoliko nga ang mahal nga Birheng Maria inahan sa Dios, refer na sa person, katong second divine person, dili na refer sa nature. Bisan pag ang mahal nga Birheng Maria siya ni provide og humanity ni Kristo, pero again, dili humanity ang gibuntis. Ang gibuntis ang second divine person, tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Mapugnan ba nimo ang Ginoong Dios nga mahimong tao? Mapugnan ba nimo ang Ginoong Dios nga din mo acquire og humanity? Nga siya mismo ang second divine person, dili mapugnan oy. Kaya nga naman, St. Luke chapter 1 verse 37, walay imposible niya. Kung imposible nang naa si mong nahuna sa Ginoong Dios, walay imposible niya. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.